Gidala siya sa tunga, naglibot ang mga tao. Bato na sa ilang mga kamot, anda na sila sa pagbato. Nadakpan sa usa ka sala sa pagpanapaw, ug miingon sila na dapat kini siya patyon. Mauna ilang gisinggit, wala na'y paglaong. Apan naa ang Diyos na mao si Jesucristo, nagsulat sa abo, pinaagi sa iyang mga tudlo. Ug miingon ang walay sala, maoy una nga mobato. Pagkadungog nila sa maong pulong, nga giingon ni Jesus, usa-usa kanila milakaw. Nabili ng babaye, naghilak ug nagpaubos sa iyang kaugalingon. Ikaduhang higayon, gihatag mo kanako, salamat kaayo Ginoo. Wala mo ako hukmi, kundi gipasaylo mo ako, ug siya miingon. Lakaw na ug ayaw, na pagpakasala pa ang Diyos nga nagapasaylo sa babay kaniadto. Mao sa gihapon ang Diyos nga mopasaylo kanato karon. Ayaw kahadlok sa pagduol sa Dios, ang grasya niya nagluwas, naghatag og paglaom ug pagpasaylo. Ikaduhang higayon, salamat Ginoo. Asa naman sila, pangutana ni Jesus, aduna ba'y mihukom kanimo? Miingon ang babaye, wala Ginoo, ug mitubag ang Dios na maloloyon. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala, dalaygon ka o Dios. Dili tungod kay okay ra ang atong pagpakasala, apan tungod kay ang dugo sa Dios nagakuha sa tanan natong mga sala. Ug mihunong na kita sa pagbuhat ug dautan, ang balaod nag-ingon patya, pero ang grasya miingon buhi ka pa ug may paglaom.